Hi guys, mao ning tumba sa Bagyo guys na ami karon dire. Mao ni salin sa Bagyong Odette. Kahoy, nga tumba. No. Mao ni guys, no. Grabe palibot guys no. Ada ko punas mangga. Na. No, mangga na tumba. Tungod sa Bagyong Odette ako kay punuan guys na sa mo na mga guys na ang katong kahoy nga tumba guys among giuling para kami kakwarta mo ni mga uling guys no loe kiti kubkob bisag init kay guys iyagya pong gi kubkob guys no giana ni pagkuha sa uling guys kubkob loe tang kayo kubkob sa uling mo ni pangabuhi na mo sa mga surambaw isa lakaw isoda sa sako guys bantay ka nang wala pa na puno guys mo na punon e pag human pagpuno guys na mo na sa isambaw kan dagko dagko guys mo na guys humanan na papuno yan ang gihuwaran pag humanan na guys anaon na siya guys anaon na butang sambo dagko babaw para mahalin anaon na siya pagbutag dagko guys pagkot ay kitang isang tao yan ang kubkob guys grabe abugaw para makuha ito ng uling so itang kami guys mara kita na yung pangabuhi sa bukid so kira guys kay kakaon magimi usa ka adlaw katulo kalisod guys tubig pa ikatulo ini tubig kalisod ko no guys ikatulo pang tubig tungod sa buhay na mo grabe lisura guys di nilalim ang panguling guys ay no ibantay gasto ng gabi no mo na balong-balong guys mo na magbantay ka diha magabi para dili madaot ang imong uling mo na siya pagpayag tawag mo pagpayag kuan pa na pahit buko ang mas bayanan hey guys nimo ta guys saging nimo ta gutom lagi guys wala pa may piniud to guys paway kami dito sa paway ka guys hey paway guys paway kami sa akin guys yahoo tawag lang naipay hey guys ngaon ta guys kami kamot yun to mau ni saya pang guys free wifi way pamahaw way pa dito mau ni saya free wifi ano yung pangabuhi sa mga surambaw ilang basta makasilti lang kumana-mana guys sa pagsoda mo pagsambaw guys amo panahakotos kasada puti layo bilang happy raman
Hakot na sad may mga guys. Ato naman namo sa tarsada na sad. Amo ko sang kauban. Ito na kita, hakot na kita sa sugod. Nagitaan sila mga guys. Nagtangas na. Oh. Nagitaan kaya sila. Tangas nagitaan sila. Paingon sa karsada. Thank you mga idol. Managi kami hakot sa mong uling. So, grabe ka puya. Gay kami sa ubos. Nalihog lang ko og share og subscribe sa among YouTube channel nga Suramba Ubag. Og salamat sa iyong pagtanaw sa mong video. Og daghang salamat. Yeah.